Daw man kamatang sa Dios sa kalibutan ang good ug bad. Kung nakita nimo sa lawayon ka na atay daotang binatan kabalo kasi sikid sa imong amahan. Kanang mo ba nga tumutuo kanang nagsunod niya. Boy, gubot yun boy. Kung dili yung magpaubos si Kibuloy. Hello mga igsoon, welcome sa Espiritu Hanong Gasa. O ang atong paghisgutan karon no, may tungod kini sa kung unsa ba ang tulubago ni Kibuloy. Kung unsa ba ang iyang tulubago dinhi sa kalibutan. Nahibalaan naman nato ni sa Espiritu. di sa social media nga si Pastor Kibuloy ginapangita na siya no sa balaod sa kuan gobyerno. Ug iyang gipaila nga anak siya sa Dios apan ngano ba nga nagtago-tago mo gid siya nga dili mo gid niya kaya tabangon ang balaod sa gobyerno nga kung ato siyang nailhano nga dato man kani siya magdaghan man siya kanang mga kabtangan dinhi sa kalibutan. Og unsa ba tulubagon ni Kibuloy Col? Mao na akong ipangutana si Mano. Dako ba siya tulubagon sa Ginoo ni? Unsa ba kabugat iyang sala sa kalibutan nga kinahanglan naman pud niyang matubang sa balaod sa gobyerno? Sa espirituhanon kay kita nagtuon man ta nga espirituhanon man ning ato siyang malakbitan aron makabulo pud ang mga tao nga kung unsa bay tulubagon sa ka magwawali pastor man ni siya kung aduna siya sala sa balaod sa gobyerno. Mura na boy. Kada lang sa akong ipangutana ko. Kung magwawali ka din sa kalibutan, matawag ka nga pare, di ba no? Magtutudlo man na sa pare sa rabi. Kinahanglan diya kaninyo magpakisayod ang mga tao bahin sa kabubuton sa Dios, di ba? Sabay kabubuton sa Dios, pagpaubos, pagpasaylo, ay paglibak, ay paghukom, ay kung gamita may mo kamo nga lang doon na malas balang kasulatan. Kung ana kanyo ang kaalam, ay gamita magpalayo kamo kanako, di ba? Tama. Nya si pastor, di ba na pagit sa balaang kasulatan no, ang niingon nga siya ni adto na sa langit nagpakanaog sa Dios. Nagyapon na no. Nya nag-ingon pa gyud ang Biblia sa balaang kasulatan no kada basa man na sila. Amo pud basa ani kay lisod kay kung ang daghang pag-ingon nga wala ta sa Biblia ta. Kasi ipakita niyo na basa gud mo nga ang mahigugmaon sa kalibutan kaaway sa Dios. Tama. Kay ang kalibutan karon dili na iya. Tama man tug ingon ni Kibuloy sa una nga isa lang ka anak niya mauyog. Yes, kay siya man tagiya sa kalibutan. Kay mahigugmaon sa kalibutan, di ba? Tanawa karon niya ang mga gipagtukod dato siya no. Tama. Nga daghan siya lagi tamasan. Mo tong ingon ko, si Kibuloy daghan ang nakabandi niya. Kaya daghan sa gilupigan. Pero ang problema siya no, sa kalibutan dako sa bandi. Kay mahigugmaon na sa kalibutan. So kaaway sa Dios. O kadang yang astrodome yang gibuhat anang iyang mga kwan. Siyempre, sa balaod sa Dios, ang Dios na may maghukom ana. Magbabasa man ka siya. Kung magbabasa siya, mantigo siya mabasa. Nyawa man siya na antigo mabasa, gigamit mahinoon siya kanahimo sa halangdon, di ba? Kasi si Kristo sa una, bisag ang mga apostol sa halangdon, magunto siya. Ngano nag-atiman man kon niya, nag-atiman si Kibuloy. Kasi nag-atiman niya, katong mga tao. Ngayang gilingla, gilitag niya ba? Nya baliktad lagi diri sa imong Col. Ikaw may nagatiman. Okay. Nya ikaw wala man ka niingon nga ikaw. Okay, si Kristo niingon maasay labaw, ang pinasinunggan o ang gipasinunggan, ang nag-atiman o ang nag-atiman. Yan ingon si Kristo ngano nag-atiman man ko ninyo. So dinhi sa kalibutan, kung kalibutan ng tao ang giatiman ang may labaw. Ang gamitan sa espiritu boy mo biya gid sa tawanon. Kay matrigger man ka, malingla man ka. Tama. Mana karon ako tagaan ko para kwarta ni Kibuloy. Pero dili ko makatag og balaod ay balaod man na siya. Balaod man na iya ha. Kara yung kinasing-kasing matag pud ako pud ihatag atos nagkinanglan. Nibiya man gani ko sa kontawanon no. Ang sa balaod nato sa kalibutan, di ba niingon man no, tahura lang ang namunuan. Kung adunay dili maayong binuhatan ay lagsunda. Di ba? Hatag lang nga madagayaon pero kung ikyas ka. Naman na sa Biblia. O mo na karing katang sa Senado pud kinahanglan pud na sila nga kay kung dili pud na siya tagag-aksyon nila boy, mawala ang ngipon sa atong nasod. Mo na hinon ang mga politiko hinon kan wala na. Kanang nanagan sa politiko na kuna-una na sila og power sa kalibutan. Tama. Kanang wala na ta nagkahusay, nagpakita na ni Papa Jesus nako naghilak na siya kay kung musulod ta sa politiko naguna-una ta og kwarta. Kung dili po na sila taga-aksyon, dako na may gasto ang Senado. Kada sesyon ana kwarta biya na. Ang mga sweldo nila. Unya karon kay insulto man na sa gobyerno kung dili magpatawag si Kibuloy kung mga pobre wa didto. Mas dako pa gani na sa boy o kanang ingon si Vice
President Bito idol magid ako na siya pero niingon man gud siya nga bulahan ang gidaog-daog, bulahan gidaog-daog na sige buloy wala man na gidaog-daog. Tama gid. Siya man nagdaog-daog nya karon dagdaog na siya siya pagay ning likay na ana man gay gipakita naman gani tong iyang presuhan no. Di ba tong presuhan siya? Sa Ikuan naman na siya dito, i-detain naman na siya dito. Aircon pa. Pero tanaw mga pobre wala man gani sala ng uban tama. Gipahigda lang sa mga salog loy kayo. Pero sige buloy Manong dili Yan man. siya pa'y naglikaw-likay. Kay Diyos lagi kuno siya. Yes. Daw man kamatang sa Diyos sa kalibutan, ang good ug bad. Kung nakita di mo sa lawayon ka na atay nagdaotang binatan kabalo kasi sikit sa imong amahan. Kanang mo ba nga tumutuo kanang nagsunod niya. Boy gobot yun boy. Kung dili yung magpaubos si Kibuloy. Ano man? Kung gamiton siya sa bad. Na yung mga tao karon ay suhulan na muna og tag 50 mil ang bulan bisig simana nadaghang mo kuno kwarta si Kibuloy. Tako gid. Pwede palihoko niya ang kalibutan. Mga ingon sa Ginoo, anak, ang kalibutan karon dili na ako. Ang may gugmaon sa kalibutan kaaway sa Dios. Di ba naman na sa Biblia? Iya ang problema pag niya angkon sa anak sa Dios. Yan naman na po sa Biblia ang nag-angkon nga dito na siya sa langit. Nagpakanaog sa Dios. Isa lang ang amahan. Buto pa ko nga anak sa espiritu. Anak munta sa tao, anak munta sa Dios. Kung nagbuhat ta sa balaod sa Dios, iya karon. Panidin ninyo naman na sa sulat ni Pablo no. Tama. Nagsulting, nagwaling, anaan kaniya ang Diyos, panidin ninyo ang iyang silutian sibo basi ang binuhatan, basig maayo lang sa manulti. Tama gani. Panidin ninyo. Nagan dito nga ang pangulo sa simbahan dili hinapi, dili palahubog, dili limbungan. Dili limbungan, dili naong og kwarta. Naong man sila kwarta. Tama gid. Naman magyud siya nga gukuron gyud sa gobyerno. Ano man asa nagtukod ang iyang astrodom kana iyang mga ari-arian naaman sa yuta sa gobyerno. Tama. Ang mga politiko gani boy na ay naamang gani kanang wealth gunya sa tawag ana. Salin. Salin niya no. I-evaluate man gani ang iyang sapi pero karon ang salin ni Kibuloy. Mo na problema. Pero wala gideclare problema. man sa kalibutan nga sa namunuan nga siya ang pinakadato sa mga pastor sa tibok kalibutan. Nya asa man nagikan niyang kwarta. Sa mga tao. Dili na siya madato kung wala sa nang lupig. Tanawa ko niyo sa una katong si kuano katong usa ka dato di ba si Sakeo. Mga ipanghatag ni kabos. Ang problema na boy kung mobalik si malagi mobaagi gisa ka kabos. Karon maingon sa kabulanan masulod sa bulahan agi daog-daog o gibugal-bugalan. Bulahan kung nagsulti ka sa pulong sa Dios. Tama. Bulahan ka mosunod. Nya dili man siya. Dili man Dios ing gisunod. Iya mas kalibutan. Tama gid. Nabulahan ang iging na bugal-bugalan nga nagsunod ka na ako. Nara sa Biblia ay kung magbabasa siya. Kung mo po sa giingon nga ay ko gamitan nga may mong halangdo na anang dito sa kaalam. Naan man ko sa filosofi boy mo na yung sa filosofi kay kabalo ng kaasa ka muliko-liko. Tama. Para na debate. Ay sagutan naman nato sa Darwin Na tagan na i-vlog niya no. Nga dili pa to biyain niyo ang patuot-tuo. Kung na ako na namatay magpaso-aso dito di ba no? Ya puro sa mga Katoliko inana ra ba ko na namatay. Ya asar po din gituan nga amahan dito pod. Ug ako na dili na ko mosimba dito Kamo po mga pare, gamitan po din yung kaalam nga doon sa Dios di kay nisugot lang mo anak nga si Darwin na hinuon iya tanang desisyon. Galibog boy nakita boy ako klaro gid ako boy. Si Papa Jesus boy mo ni giingon sa Ginoo dili na kinahanglan magampo mo. Dili na kinahanglan nga magluhod mo na ay makakita. Tago sa imong kinasing-kasing kanang tumana gud iyang mga sugo amana mo anak ka sa langit pagdaygod imong ngalan umabot ka na mo imong garian matuman ang imong pagbot tumano na to kay bisig dili na kuno ta magbagulbol dili na kuno ta magsulti dili na ta makita sa tao madungog lang atong pagampo pasayloa kami sa among mga sala ingon sa pagpasaylo sa nakasala ka mo pasaylo ka di kay magpakita ka sa tao nagludlod ka usa na kasipsip boy kay parang tagaan ka sa tao. Tama. Gigamit nimo ang pulong o mo ni sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Tama. Mapo na si Kibuloy nagbit-bit og Biblia naghisgot og naa sa Biblia tithes na naging ba ang Ginoo ana Melkisedek man siya ba silang pare ani angkon sila salaray kuno ni sa Libita na ang Libita di ba lubuhat og balaod. So dili sila laray ni Melkisedek. Dili sila laray ni Kristo kasi si Kristo ang tinuod nga pangulong pare man sa laray ni Melkisedek. Naigo po sila ato nga anino lang gyapon sa usa ka kopya sulat ni San Pablo sa Hebreo si Jesus ang tinuod nga pangulong pare naaman na sa Biblia kanang akong miingon sila nga birahan akong pare na anak Malakyas, Usiyas
Pangulo sa dagan pa sa ebanghelyo dagan po. Mga sa mong sala. Mga sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Ipalaan nila mga santos, mga rebolto, buhat sa ginulit. O basahan niyo na kaalam sa Solomon unsa kay itong title boy? Kaalam sa Solomon no, padiyas-diyas no. Kinulit sa tao no. Klaro man na diha. Kabuang diya sa pagsimba sa Diyos. Sa Diyos na anak diha. Ato di, na ibulto di. Oh, wala ni gahom boy, wala na. Di ba yung ko wala ni gahom, wala ni gahom. Buhata sa imong yang binuhatan sa imong kasing-kasing kay siya na ang imong giludan. Tama. Pero kung libakira ka, ang imong tupad nagdumot mo, nya ikaw po naggamit ka sa Ginoo, nangwarta ka kanang imong giludhan. Sig ingon ka naong na ni Papa Jesus, naong na ni Birheng Maria, naong na sa mga santos, dili na siya. Tama. Kaya ang pitik sa espiritu imong kasing-kasing, ikaw may magpamatuod sa imong binuhatan. Tama? Pamatuod sa imong buhi ba? Di kay dito ka, ikaw sip-sip man ka dito. Dungkon ka kaniya, nga bad ka. Na, ako ang anak, kung ako anak, gamiton akong naong dito niya, tapos tulisan siya, anak sa di, nakuha ko nun. Ako pa yung mubadlong niya. Galing lang si Kristo kay matinumanon man sa libuan katuig man. Kautan pa, di siya gustong taon na utan ang patyang karon ipadala ng Espiritu mo, rin karon hait ko manulti. Ay, so abjan. I'm sorry. Mga pare po, masukot po mo anak nga si Darwin namin noon ang unsa naman noon na ako naula ko kay katoliko jud ko. Tama na ang uban sa ingon na sa laing sikta. Tama. Di bulto, na isang to ninyo bodot sa tugtog. Unsa naman na Klaro na magod kayo. ingon sila kuno nga ang bata kuno yung ulog-ulugan parang mangayo sila dili ang bata imong ipatong anak mahadlok mangani ng imong Tama. Good. kinulit na sa tao boy wala na ikaw boy mas gamanan pa ka na. Balikan na to sige buloy. Pastor okay naman iniingon si Kristo nga ang uban gibuhat nga pastor, ang uban gibuhat nga mananambal, ang uban gibuhat nga maghilot. Una igo be pas Darwin ana sige birahan yung mananambal na kana mga loya na. Ano problema karon nimo pader? Dili pa manamahan ra ba ka? Nya kadamay no ang mga maayong pare, daghang kong mga amigong pare so na Tama. Good. Okay. Wala naman na sila kaluwasan boy o Catholic faith defender. Sila lang sige og depensa sa ilang pagtuo-tuo. Indo na ba pagtuo-tuo? Di ko magani ang malaga sulatan sa amas no. Biyain ninyo ang inyong naandan nga pagtuo. Pagtulunan. Inyong naandan nga pagtulunan. Ana sa Biblia ay ako kumingon sila anak nga gibiran ako sila. Pulo mo katuig pag eskwela sa araw mo kabasa na sa Biblia. Kamo pong mga naminaw anak ay na mo palingla Ilan lang ko na nabasa na pero wala lang. Di gid ang looy kay boy katupin taong naandan na din tag tuto. Tama. Good. Ibirahan man gani ka. Ikaw kuno katigulangan ka ng aso-aso. Dito po sila nagtuo sa sigbiraan na po. Looy gani kay ito kanang mahilot wala man gani na nang hay kwarta. Birahan nila kanang mananambal kuno nga mangloy birahan pod ni Darwin. Nya karon butuo mo na dito. Halimbawa kung sa mabutdag kag tiyan o dagkot mo dito. Mato ka tagdon ka ni Darwin. Layo ng gatong niya. Pare ako ni Kibuloy, tagdon ka kaboy, nga kabos kaboy. Nga mingon ka gidaog-daog si Kibuloy ko no nga kabos ko ni so wala sa gidaog-daog nagtuman sa sugo sa Dios. Nagtuman sa sugo sa kalibutan. Kun kwarta sa na gikan ni kuha. Mga kabos. Hindi bulahan to mga kabos yung giulog-ulogan. Magulog-ulog po ni sila no. Ulog po. Ako lang isulti na ko nang kay gisulti gina sa espiritu nako kay kung ang mga tao magpalinglaan na di gid madugay mo bodahonog gid ang kalibutan. Kani nimingaw-mingaw karon sa init pero tadawa. May pa ang ako pa na surrender na lang tapos ang hisgutan na lang sa Senado. Kinahanglan man pud manubagid si Kibuloy kay naa man na siya sa nagtarok man na sa iyang mga ari-arian dinhi ang mga politiko gani nagay salin. Tama. Good. Kana pa si Kibuloy. Ano naagod milyon ang adlaw ana gamay rang milyon. Di ba dyan gamay rang milyon ana ni Kibuloy Bisan sa Amerika gani nagi 110 mo gani sa FBI. Ilan po yan mo tulubagon ako dili man ko manubag ana kay naa may balaod boy. Ato balaod po sa gobyerno di manubag nya sa balaod po sa Ginoo na may balaod. Ang ako alang ana mapamalandungan po sa nagtuo nagsunod-sunod nga gipansuhulan ni Kibuloy yang gitahasan nga moagi gid niya ay gid mo tuwa na
Kay isa lang ang amahan, boy. Isa lang. Buhat gikatuman. Mga igsoon, kung bago ka pa lamang napadpad din ni sa atong munting channel, binadasik ko ka kanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video, updated ka kanunay. Tawang salamat. Halo ay kay boy. Kung ingon sila, wala sila nakakita sa impyerno, nagtalig sa grabe. Nanghagbong dito daghan. Ilagsik. Buhi ko nagsulti na. Kanang na nagpredict kanang nakaadtong pabalik di na bagay mutuo nga nagwali wala. Dili sila mutuo na kay mahadlo ko no. Giulgaon sila. Mo sige ay mutuo. Hindi ko mo balik bug ko. Tanaw boy, di ba mag-istorya ko do. Simple lang ko mag-istorya diri no. Ha, Tama. mga parente di mo na ko mag-ila, di mo na ko parente na kay pakaulaw mo ko no ko pero talawa akong pamilya. Ha, nag-eskwela, trabaho magina ko mga bata. Nagsulti pa gid nang igipakulawan kong parente, talawa po nilang pamilya. Tama. Muanin ako din kay sa una daghan tang nagtuo na ako tangan ni makahatag po ako sa mga tao. Ay ko na hatag ginagmay matigong-tigong magatabang po ako nila. Sa tungkol sa garbo kay gutom mo nang alang man ihatag na ko espiritu nila naabit ako gitugutan sa una. Mundo ka babae ug naabot ko sa gitugutan ako sa una. Ako man hinoy na himong bad dito sa mga tao. Tama. Okay na katiman. Okay na kantas. Ilahan namang balao din noon. Kung sara sila di, sampa lang sila di. Wala sila kuandri. Ako naman yun ang nagasto nila. Yung ilang balaod ng iral diri. Himong libak. Tapos nagbuhat ubad. Pero ituyo man ito harang taman sa Macedonia. Aron makalearn mo sa good ugpad. Sa pa. Basta si Kibuloy, sa ko tao naman ko, igor naman ko naghubad sa balaang kasulatan. Unang pakigosay. Mamalandong siya. Kung anak siya sa Diyos, nga nang mahadlok man siya matubang. Kung sarabog na ang balaod, no? So, kinahanglan lang po nga manubag siya sa balaod. Kay kung dili-ilip sibat-sibatan ng balaod, kinsa pa may mutuo sa balaod, boy? Tama gid. Wala na mutuo sa balaod. So unfair kay sa mga kabos no. Unfair. Mga Unfair kabos naman gani na o nga. Wala pa sa gidakop, na sa aircon nga lugar. Ingnon pagit sila nga, bulahan sa gidagdaog kuno sa anak siya sa Diyos na gidagdaog siya. Daghan bagay sa sakyanan. Tanawa ko na ako katong na ako mo saludar pa ko ani mga vlogger boy. Ani na naghatag siya diretso dito. Ay nagyagi pare pastor gagamiton pa na. Diretso na mo tama na yung gibuhat. Kung naamoy kwarta na ay magkuha diretso na dito. Kamo pong na OFW, ano mo pong mga giidoy-idoy diya nga magbuhat og kadang islat diretso na lang niyo sa mga vlogger klaro pa na mapasalamatan pa mo gusto mo pasalamat udi sa mo kay ihatag da dito Tama. maduhay pa ko sa espiritu nga klaro mo ko po nagtambal Tama. anipon mo kung sakit distinga pandungan naman ako na adto mas doktor ay dili man mo mapobre diri ako nakapandungan ako nya sultian ako sa kamaturan kaakuhan sa inahan banas kasawa anak mara ba na kamurag si Elias ba Tama gid. tanaw ko ng patalagman na karon wala ako nang hilabot ni Kibuloy ako nang isultian sa ba para di magmahay ini kabot sa panahon anak makasakata sa Dios niya dato makariskalibutan dato makadiri tubagon po na nimo kay kita ganing pobre gani kung makakwarta ganita putan-an kita asa ta nakakwarta na siya loy kay mga kabos boy pobre pa kay gikuan ang jutay kanila gidugang sa sobra kanila wala na sa Biblia na sobra naman Kibuloy nag-antos benta ang mga tao. Sa luoy katong yang mga membro nga minilyon kabuk. Pero daghan gina sa mga followers boy. Daghan nga. Kung may 7 million niya, hanay 1 million ana ihatag na niya, ilabay na niya. Hatag na niya magpakamatay na. Kamamatay na paglaban niya. Kaya ang tao karon kuan na kayo, kapit patalim ba. Tama gid. Praktikal na karon ang tao. Yan. Si Duterte, si Sara nasabit pod. Political man na nagamit po political nga kuan Kamaga. mamaagi image. Di po ta makukuma na nila. Kaya dako pagkatabang si Duterte o si Sara niya. Wala may correct na to din sa kalibutan. Kana lang ako lang gi-correct nga. Ang nag-alagad ko nun sa simbahan o nagad pa rin Kibuloy pabulahan ko nun sa gidagdaw. Wala man sa gidagdaw. Gilotos siya. Wala man sa gilotos. Gilotos siya. Pilagi siyang sala. Wala sa gilotos sa pagsulti sa kamatuoran. Pagsulti laban ni Kristo. Wala siya. Wala. Katong nagsulti sa iyang balaang kasulatan mo itong gilotos. Pero sa tuwagod sa una, giingnan ko dirig kulto. Tama Kasi gid. kugwali, ipatawag ko sa
sa mga pare nya isip-sipan ko sa mga kaabang na dito gisulatan ko dito akong bata dili pa yung pakasal man nya kinsa ko sa simbahan katoy klaro nagsulti ko sa tinuod. Tama gid. Dili mabuhi ang tao sa panlamang, maluwas ang tao sa panlamang pag hinusog gawas sa espiritu. Sige tag ampog amahan namo nya wa ta nagbuhat mga buang nanana sa Biblia di ba? Mga buang gid. nagduhod ta sa mga Diyos nga di mo lihok. Kung balaan ang ingon nila gibalaan mga Israel na narugo ka ng simbahan tulog daw ilang tugang gabian na di ba madlok ka mabalaan naman na kung magtapok sila dito or manulis pondok dahil nas balang sulatan ay kapopod ana kadungog ana ayaw ko ninyo ing nga ako ay no ingon ko birahan ninyo ana ako nang isulting kamanturan pilay pad kwaong ko sa Ginoo nga mao pay paghandom niyo sa akong mga pulong mas maayo nga buhi pa ko kay pwede ko aniyon diri sa mga kanang mga tao nga nagbira kanang mga tao nga pari baka anhiong ko nila dinhi nya dili lang makidebate kay nya pamalandungan nila ang espirituhan ng gasa nadia kani kung nakadungog mo karon pa mo sa amon channel ha nadia sa espirituhan ng i-click ninyo ang espirituhan ng gasa nya tapos pinduton pon ang bell tunan sa inyo aya sa mo og tuis ako tunan sa inyo basa sa Biblia kung isulti wala gani sa balaang kasulatan ako'y makasala pero kung naagi sa balaang kasulatan ayaw ko ninyo og baliha kay naging rabang Ginoo ang mayaga-yaga sa espiritu lay kapasayloan di ba boy Tama gid. no gikan man na sa balaang kasulatan na mo sa otoridad si Kristo authoritarian dili siya demokrasi looran mga say baba ang espiritu mangani siloso kung bad gid ka dili sa mamugos kay dili man sa mobali og kanang kinaiya di pun mo kaong og pagtuo mo na mo kung alam mo boy kung naay reliyon nga modawat nato boy motok lang gud ko pala lang ko dito ko reliyon man na inyo ha mo pandong lang ko ba magduhay ko sa espiritu tatakan di ko tatak ang cross na duhigan ako sa espiritu pandungan ako siya kay sa una gibunyagan naman ta sa tubig no kay kada reliyon nato nagbunyag mo na sa tubig nya karon magduhay ko sa espiritu pandungan ako siya kay makasala ta na Paris Dios sa una nya gikan dito buhat na kagmayo katong mapandungan lagi nako unta ka bat kita kay motuon ako gawas ninyo wala nila na ako di kung magsakit niya kung mag-ayo pud sila di naman pud balik na ako mana ang problema ini abot sa tribulation kay kuno di gay silang musulti di gay ano pagbalik sa dayo kuno siya pero dayon gisulti sa mga tawa na ayo dito ko pagbalik na pud sa dayo ba ako din sa una kay bato man po sa kasulatan hadlok mo balik na ako o akong ayuhan mo balik sa Diyos kay dili ang mga anak pasidoan man ko sa mga anak na orang ginikanan kaya mga gaya magulong mga anak ko ginikanan po kaya pasok ang anak ginikanan po na po pagbuot nga dili po maminaw sa anak ko si mali kaya sige pamalikas sige dumot bana po lugma ang asawa basig kung sa kamarites siya kaya imuhagin ang asawa imuhagin ang pangasawa asawa po imuhagin gidawat nga bana haligi na sa pamilya sa oras yan ya bisan anak boy ka ng pulo nga boy kung kamo asawa o bana wala mo nag kasimtam tanay di kinmanin ako o labi lang anak po na nagkiusa sulod guwa sa pamilya di pagmanin ako ya kung mga sakit manin ako diri sila ang katulang masakiton ang ipadala ya way mo uban silang pamilya ato man na anak din no Tama. doy kay itong masakiton kita pang atiman gasto wala kita pa naning kaamot dito sa doktor daghan mga witness daghan man pod ang muduaw din sa to di muduaw ang muduaw pod di bakon pa ta muduaw punta sila din na boses bad po dito di po muduaw nga ingnon ta dito kakulton hinunta o kamo po mga pare na ako din sinuli ko kailan mo na ako kamo po mga nag-alagad sa simbahan sa kong trabaho sa una sa bus ko tagdiin ko kailan mo na ako gina ninyo kung kanang nag-ingon nga sakit kay boy bago lang ko nang adto sa kwan boy nag-ingon ko rin sa patambal hunuli nga buang ko na siya sakit kay nang istorya pero naama des Biblia no ang maghingalan di ba na ito no masayod kamo kani adto nga ang magpatay si ang kaugalingon di ba no ang makapatay no
madubag sukman ano. Mm. Pero karon sultihan ko kamo ang maghingalan ninyo buang manubag sa hukmanan sa labang hukmanan o sa hukmanan to katong nakapatay unsa man ang tubag hukmanan balaod na to sa gobyerno, di ba? O madakpan ka makapatay, di ba? O sayon ka no. O pareha po na ni Kibuloy o. Ano? May balaod ta. Hukmanan, manubag sa hukmanan. Ug mag-ingon ka ninyo buang manubag sa labawng hukmanan. Labaw si Kristo. Tama no? Mayaginganan ko buang dre. Ingon sila dili, med gadagan eh. Nagsip-sip eh. Buang. May buang ana o mao ning buang akong silutian. Na o karon kung ug maghingalan niyo kwanggol, Lagmit may agom sa kalayo. o sa kalayo sa impierno. Ana na sa ebanghelyo. Napod sa ebanghelyo no. Magtulunan may tungod sa kasuko. O sa kasuko sa Dios. Nana dia. Siya araw wala sila kabasa na pastor na siya o kadagpare na sila o kaabag na sila. Ana. Siya araw. Wala na siguro mga Mo sige mo na akong problema boy. Magsige sila bit-bit sa Biblia silang bag. Uban isipitan pa silang pero wala na gibasa. Mo na ingon nga sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Tama gid. Wala na sa Biblia. Gamit bit baampo-ampo sa kadalanan. Wali-wali pero binuhatan gigamit din nila ang pulong ang Biblia nga ron makasapi sila. Nasa Biblia no. Tana pagbuhat sila mga kirolit sa tao aron makaginansa sila. Alam ni Solomon. Ito pa dias-dias na. Basta ilang rin ingon na po na sila nga ginalang na amoy mga referensya sa Biblia. Wala po na sila nagbasa. Tama gid. Karon itong naagi na to ito yung pabasa sa sunod. Napag yung anak, amo na ipakita ninyo. Pero boy, basik unsama na to, ibasa na to sa Biblia boy. Kita gid na to isa-isa sa Biblia. Magyamiid naman gina sa kagahig ulo na. Di ba? Kasi saan ni mo nagbasa, magbabasa na sila, di magustong, wala man, di magustong maminaw. Ano yung kakuang ang tao, basi di ka magbabasa, Tama. masulti kas kamatuoran, maminaw sila, ano makakaplag yun ka. Pangita, aron ikaw makakita, makakaplag, no? Pangayo, aron ikaw, pagatagaan, pagayo sa kaalam, para sa kaluwasan, mangayo kang kaluwasan, mo na ni karon ang espirituhanan, bagong espirituhan ng gasa, bagong espirituhan ng kusog. Tama Nanas gid. ba ang kasulatan ang bagong Jerusalem, Na gid. Israelita o dili mga Israelita. Dilain mo diri sa amihanan naman, tas amihanan. Natubang pa gid no sa Carmel, bukid sa Carmel no gidala mo diri no. Marang daak na nato. Manakoy, manako hilak. Manako giingnan sa akong kaliwat nga maulaw sila nako. Gawas atong mayo ha. Dagan biya pong mayo boy, pero mahadlok lang sila ba. Muduol kay may lagi ko nako sa tawhanon may wala mo kuno mo kami kita pero kadang gamito spirit nako gamito na di ko poses dagalan ko giposes diri magdagandag mag-ana sa una kung nabala naman gud sa yawa kung unsay pamaagi nga motuo ang tao pasud-sulod pud sila Biblia kung material ka pwede ka gamiton ko bad dili ko material boy ako aning as ko kasinatian ako aning gipakamat yan sa kong kalibutan nang akong kamot di na magamit kasi perma di magamit kay kada perma na ko boy katumbas pod sa dalaglagan na ay mga nasod patay na ko kung ano ako i-forge na lang ako kung kan ay sa una nakakuan ko may tabo dito sa ay gilagda raman ako sa kong kasing-kasing patay na ako sa kalibutan gibuhi lang ko sa espiritu o gamitan ko ni nga magwali sa kamaturan naron ihubaron ako dili ako Diyos igo na akong ihubaron ang tidago ni Kristo na ano sa balaang kasulatan Na gid. sambingay na siya tapos papunta na sa Kibuloy siya man ay nag-ingon ng anak sa Diyos siya madlok man siya normal man yun kay isa na ino na niya no malinog no mo kay ang kalibutan karon dili man niya sa Diyos na magiguman sa kalibutan karon tama ang po na ingon niya So siya siya tagyas o kalibutan. talaga dato siya Tama. kung ako ay nag-ingon tagi ako sa kalibutan mo ang gani ko Tama gid. panidalan ko nila normal man po nang ipakuan po kay kung dili nila kuan si Kibuloy wala na gyud paglaom ang mga tao wala na nga kung si Duterte kung presidente naman gud siya di naman sa presidente kung musa po naagi sa unang presidente ng Baduy pass na nang gusto pero daghan pug naagi si presidente nga si kuan ay di Duterte ay Digong nya karon po dapoy naagi kay Marcos nya tara manggod tagod masipyat di pa padalim boy
Sabi na kwartahan ka, di mo kamuhawa sa imong salapi. Tama gid. Mo ingon nga, Asang bandi to. to abot imong kasing-kasing. Mo to mas maay lagi tong kabos. Mo tong si ang gidala sa una ni Hesus, si Pedro, si Juan, daw no? Unsa ra ng mga tawhan ano? Kay gusto man nila kay mo alagad mo gyud to, kung dato to. Nya, mo na akong ingon gi-vlog. Anong tuo mo sa pare mo tuo mo sa tong papa? Nakabalo mo si ana si Caiaphas na gipatay nila. Wala. Oh, di sip. Nya kisa ilang gipamatay. Mga apostoles. Okay sa mo na kisa nang patay si sip. Nya kisa puro naglingkod sa Mga pare. lingkuran pinasunungan kabato mo si Pilato gipatay. Wala. Napatay raman to si Herodes, giulod raman to. Wa kisa may magpatay kuno nila sa to, pa sila nagpuli. Diyan mo nang ingon sa inyong paggamit sa gibalan. Dili man siya gustong tanaw ta na daog naman siya tuwa sa langit. Mag-andam siya. Nya gipadala pod sa Dios Amahan diri ang good ug bad. Ang bad pod kay kinahanglan pod na amo pay paghayon, no? Aron mailan pod to kinsa jud ang nagtuman sa iyang gibili ni Jesus nga mao ni ang pag-ampo. Ampo kay surrender sa Dios. Kining ama namo sulat ni Mateo ug Lucas. Sige, tagludlod daghan. Ay, daghan hinuon kay atong Dios. Yan na maghibala-hibala po ni sila na sa Biblia eh. Nagit. Pugos-pugos ka ni Bereng Maria, niya mong kinaiya, libakira ka, palahubog ka. Ay, pakangkaon ka sa lawas sa mubo lang panahon, di maluwas ang tao seremonyas. Eh, kasilagan ko yung piyesta. Yung kasaulugan, na boy. Amos na. Nasa Amos. Bingon magwala na ha. Sulti mo kaya mo aning i-post na to na. Kung ingon sila nga dili na katoliko ka pinirmahan na sa obispo sa una 68 box kanang 68 box boy kanang kanwala dietero kanang awit Solomon kaalam ni Solomon og sirak na pa mga pila na ka books